pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag ganatong tanan. Karon Oktubre 24, 2017, adlaw Martes. Ang ebanghelyo nining adlaw gikan kang San Lucas kapitulo 12 bersikulo 35 ngadto sa 38. Ang tawong naghulat nga naglingkod og nagyampungad malagmit moabot ngadto sa kalaay og pagmahay. Ang tawong naghulat inubanan og buhat mapuno sa kahinangop og malimot sa takna sa pagpaabot. Kining pahimangno sa atong Ginoo sa iyang pag-ingon, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga biste diha sa hawak og dagkuti ang inyong mga suga. Kini nag-awhag kanatong tanan sa atong tagsa-tagsa og simbahanong kaakuhan. Take note, tagsa-tagsa og simbahanong kaakuhan sa dili pa moabot ang takna sa parusiya kon ang ikaduhang pagbalik sa atong manunubos. Ang atong matag kinabuhi dinhi usa di ay kapag paabot og pagbuhat. Walay luna ang pagkatapulan. Pagbuhat alang sa kalinaw, pagbuhat alang sa kaangayan, pagbuhat for equality and peace. Pagpaabot tungod kay lumalabay lamang kita dinhi, di pwedeng magyampungan. Pagbuhat tungod kay nagpadulong man kita ngadto sa kahingpitan og sa kalipayan. Og didto anaa ang gante busa ang atong Ginoong Hesus miingon, sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan og silbihan niya. Mao ni gitawag nato reversal of roles, eschatological nga panghitabo og madamlag makadawat kita sa kapuno sa kinabuhi apan nagsugod kana sa atong pagpangandam og makugihong pagbuhat karon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo.